Ayos kana bitaw maglain-lain ang panahon. Lami jud kayo ikaon-kaon og mga lagot mo ba? Magtanok tag saging og kamuti, nya magtuwa pud tag isda, pangpawa man na sa tugnaw. Parisan dayon nato og puto, solbad na. Di apag gyud ginamos. Porting ayusa, wa na daghang pasundayag, lahos. Kaya medyo maot naman sa dandagan sa panahon. Nagsige na pog dagom-dagom. Awang-ang magsige na tagmukmuk sa tulungga. Mangita tag matukob. Lami man kayo ikaon-kaon na ni basta maglain-lain ng panahon. Ato asan ni kuhaon natong putong atong isaaran. Paghuman, dalikat o sa tagdagan sa lungsod. Kay murag lami man kayo uhigop og mga sabaw-sabaw. Unsam ning uwana, murag halos naman way hunong-hunong. Aw sakto rasad kay tagsaram ta makaligo. Bahalag mataliksikan, sakto ra sa gayo. Makaligo jud gahat. Musod sa tadri sa merkado. Maglantaw tadrig mga saging atong matanok. Di ara atong gipangita. Kaning saging nga kardaba, kani atong usa ka sipi. Ato na dag ipatisting og kilo. Igo na kana ato asos dira gyud atong gipangita. Unsa pa katong mga buwana nakakauntag kamuti. Murag dugay-dugay na. Karon pag yun nagpakita balik sa ato magsunat ta sa plastic para ato nang ipakilo. Basta masabado, tabo gyud na diri sa tong lungsod. Grabe gyud pagkadaghan nag-display na mga klase-klase nga mga utanon. Mao gyud makapabor basta masabado. Og shout out sa atong amigo nga Singgaong. Gitagaan gyud ta siyang tinda nga rambutan. Porting pagkaayusa. Salamat Singgaong. Salamat Singgaong. Yeah. Og sa katong nangita og rambutan, aw na rin siya sulod sa merkado na maligya. Pagkahuman ari na punta sa mga isdaan. Kay nindot man kay uhigop og sabaw. Adi arang may tuwaon no. Nagsilak-silak pang lawas bansikol. Kani ato ato nang ipakilo ang usa. Okay daog wanay daghang istorya ato nang ipasud sa plastic largo. Palitan punta na dag mga materialis pod. Di man sa na mahimo og way sagol. Alright, sakto kayo. Human na tagpamalit kay murag talibundak ko na sa danguwan. Batsi na ta. Wa na daghang pasundayag. Dalhon na ta natong mga tukbononon diri sa tuwang dapit. Porte pud pagkaayo sa dring dapita. Lami kayo lang taw-tawan sa kadagatan ba. Ato asan iyabo atong tangkunonon diri. Kani ragong saging og kamuti. Simple ragong nga tukbononon. Pinubre ragod. Nya parisan din nato ning bansikol. Birahan ta na siya sa pagtuwa. Nya ang uban sugbaon aw daog na. Dili man gud sa tanang panahon. Permita lami og tukbon. Aw sa makarilit na lang gud ani. Dili naman na kailangan yun pugsong yun mo bisag way sud imong bulsa. Kan arang mada sa bulsa gud og labaw sa tanan. Aw malingaw lang ka. Aw daog na. Og daghan sa bitaw kayo nag-ingon. Ang kaning pagbidyo-bidyo kuno, dali ra kuno kayo buhaton. Ana, testingin ninyo. Maglabad sa inyong utok ug unsa inyong mahunahunaan. Kana bitaw magunahuna kapag ayo. Ug unsang bidyuha ang makakatsyap og atensyon sa tawo. Labaw na walay unod ang istorya. Asos, dili pud ay masiasin ning trabaho Kailangan yun magamit yung utok. Aw magamit yun na permi ang utok. Waragod, garabi naman pagkadagkuan ning bawra. Dugay-dugay na sa tawala kapadagat og balik unsaon man. Nagmoy-maoy man atong kamera. Dito man gud siya nagsugod atong nanuyom ta. Gisawom na tong porting lawma, siguro kagwanta. Nakainom og tubig sa ilawom. Ato sa i-check atong tinanok na saging ug luto na ba? Okay daog luto na. Ato na nang haonon. Aw pulihan na sa nagtak-ang natong tubig init para sa tong tinuwa. Ato sa ni daan ilunod atong mga materialis para maitos pugayo ba. Ug lain pabitay ato no. Kaning magbidyo-bidyo ta atong vlog. Wala gyud halos mo suporta. Basta permiro pa. Mura pabitay ikaulaw kanila. Kay abi nilag papimos-pimos ra ba. Pero sige ra, unya na magud sila mo suporta. Ug na kay makabot sa imong pag-vlog. Aw lami na kanig tinagdan basta gana kay makabot. Mao mo gyud reality. Ang imo pangkaila ang dili mo share sa imong video. Asa ka na, pero sige ra, pasagdaan na ta na sila. Basta wala lang ka manunog og tawo diha, daog ra. Asa katong nagsugod-sugod og vlog. Padayon ra gyapon ta. Dili man sa tanang panahon, wala gyud mo lantaw sa imuha og mo share. Maabot ra gyud na, basta padayon ra. Syaro sa kadaghang tawo ning kalibutan. Syaro wa kay makuha na nga mo lantaw sa imong video og mo share. Di pud matabas-tabas atong photo. Grabe pagkaayusa. Lami kini pare sa kinilaw nga presko gikan pagud sa dagat ba. Nya unsaon man. Bagyo-bagyo pa man ato na po na plastare atong sinugba. Pagkahuman aw dera ato na po na ibutang atong ginamos dia nga porting pagkaayusa. Daghan kayog sili ba aw kinaluto naman sa datong tinuwa. Ato na ning haonon aw matik pagkahuman. Ato na po ning hukaron. Ato na dang iyabo sa tong bawnanan. Aw grabe pagkaayusa. Sakto kayo kay naglain-lain ng panahon. Nya higupan na sabaw nga init sa tinuwa. Basta wag tang yun imong katugnaw. Okay na plastar man tanan. Unsa pa man atong gihuwat tukbon sa tani. Hala habab. Habab mga Singgaong. Balag bagyo. Puto, saging. Lagot mo ka. Lagot mo sa klada, lagot mo. Kaban. Dua. Bah, puto Pangal ka? Puto mo Singgaong. Pabiyag. Puto din Kinuha pala sa bagyo. Nasubog na nga panahon. Wala bagyo. Wag tang na. Wag tang bagyo. Ano yung bagyo rin Puto mo rin mga Singgaong. Mingaw na tani. Nam. Kamuti at duwag ipangita. Nyaw.
Minamos. Mabe. Tabaro, maganda siguro. Hello din. Dol. Mabe. Mabe. Dua baro. Kamuti. Kamuti ko no saging ba. Ah. Manjong. Nam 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 nam. Foto. Sabaw na yun. Bango yun. Sinugbabot. Galban. Ah, paksit, purting hugutag busog sa tong mga lagot mon, di matabas-tabas. Wag ipasaylo sa mga singgaw. Oh, mag-shoutout to sa tong mga singgaw. Shoutout kang Dindo Rama, kang Jan Imboy, kang Vanilin Kapin, kang Tumuling Peter, kang Ronalyn Mahinay, kang Mickey MC, kang Lukusamaan, kang Mary J Isrami Kasipong, kang Ruth Maninggo, kang Missy Maglinti, kang Lopez Teodolox, kang Sonay Donier Olier, kang Chirito Mariano, kang GBL Di Motor, ug sa BIT1 Automotive diya sa Tuburan. Shoutout na rin yung mga singgaw, comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ra ta mag first to 10 comments sa tong shoutout. Dili lang ta ko to mga singgaw, share ug like ning video para sa daghang batang matukob.